Puyab daw ng kagis-kagis. Uy, Parang kaya pa ikaw sige reklamo kay parang nagyapon ni mo malimpyo ni. ang bakunawa ni mo makagisan, partira ba yung taon? Ako, suspaita, hambay pa ko na, truma na. Sige na. Gods! Be, dali sa ko dali sa. Dali pa! Gaya ko uloy! Ha? Dali sa ko kadiyo! Saman? Dali! Ha? Oh, shibis ako be! Dali! Sib, uy. Shibis ako ba? Hindi ko ka-shib, dali! Ano yan? Pag ikaw na sib na rin, iti mo, pag sib ako na saan, usap taong ka. Usa na tagi trabaho rin, oh. Usawa man ako pag-shib, hindi mo ko makalimo! Usap taong, iti mo pag sib, iti mo, gapon, pag sulok ko panti, ala, ako gyapon karon ha. So pag sib, ako gyapon. Di lagi ko makashib lagi, di ko makahimo. Kito ko lagi kong bilbil, oh, gaaling na kong bilbil. Di man ako makita tanan dito sa lawan. Wala man di ko kibaw sa bilang ko eh. Nananasan ni. Mahiman, nananasan ko diya magpasudong, diya magpakagis. Diya mahiman, naara ba diya napita ang bakunawa, ang ending ani, dihado na sad ko. Uya ni, ikaw na lang ko kagis ano. Ang pwede pa lang gitundan na ako na lang, maako na nila kong kuha pag shib tanan. Di man di mahimo, kay gaaling ang akong bilbil. Di sa ako na pag shib, gaaling man akong bilbil. Di na makita po tanan Di niya. lagi na ko makita tanan, wala di ko kibaw sa didang ko ani. Ita ako po may pagkagison. Ay, lala kagisi eh. Uya ba na taon? Dari nga man doon binuli kagisan niya bitaw way kagis sige kag reklamo nga perti nang labo nga libo na kayo kay matusok na imong mata din ha. Nya karon kapulan kay ka. O kag ako ba lang unda ko ani nga maakoy mo shit di ko manghasol nimo. Di man ako makuha tanan, di man ako malimpyo na batanan. Kasi may problema na rin nga anong di mo na makita tanan ba? Kaali lagi na kong bilbil lagi. Palabim sa kagkaon. Pertim sa kagkaon na resulta na yung kuha ng kurkag bisagdaan ng kusina perti na ko bilbil mo di na nakakaato ng kagis na. Mao gali kay gisi kay sao man ako pagkagis na di man ko makakita ani. Kaya sulang Wala yung magay pitik. ko, wang gi ko kibaw kung sa didang ko Kita na na siya ako. magkagis. Kibawar mo kung di mo gyud basta ana di ang apart. Ya basag hira na na. Wana, loyal sa kuani. Kapuyap. Ikaw na kagis na ay dala paghasol ako eh. Dili lagi ko kakita, di na ko makuha na limpyo na batanan. Iyang tao na na. Ikaw na bigyan pa mapulakan ani. Malimpyo ni tanan. Di ka kakagis mo diyan. Nakagisa na tanan mo lagi adlaw. Ay na nakagisiyo. Eh, sige, reklamo na baka. Oh, kagisan ako pero di mata-mata ra tuno ko kay di man ko kibawag nakuha batanan. Kuya, bisa lang kagis-kagis. Pagkuha lang sa amin, ay sa amin na lang. Ikaw mo sa Ana, isa ka anaon ko sa amin, di niya ko nang makita tanan. Di man ako makuha. Dapat di Kuya, ka may lang. tubo. Di man ako Usong sa makita. nagkagis-kagis. Ano di tayo buhukot? Nanay sa amin rin. Wala lang ko pagkagisan mo. Eh, ikaw madorbe kay mo tusok sa imong mata sa amla. Kuya, daw ng kagis-kagis. Parang kaya pa ikaw sige reklamo kay parang nagyapon ni mo, malimpyo ni. Ang bakunawa ni mo, magkagisan. Partira ba yung taon? Ako, suspaita, hambay pa ko, natruma na. Sige na ko, katruma na. Sigsod ko na yung bakunawa. Maluyag yan po ko, natruma na kong agi na. Eh, si tuma-tuma kay mara gyapon ni ampay mo kay bawo mo ampay mo gyapon na sa kiran. Mo gyapon na sa kiran. Sige na. Ano na kay Kuya, yan. dili ko pa na akong bilbil. Oh, wa pa na akong bilbil. Di. Kuya, sa kagkaon mo. Di ko makasun mo. Kung kuhaan yung diagot, paano? Kung diet sa panagsagot. Dili lagi mo dagdagit kay lami king kaon. Kung diet sa taong panagsagot, paano? Oh, pre. Ko ana din kay. Eh pag sige reklamo kay ato na ang balik na niya ako. Dali dito. Di ko sila lang ko. Eh, sige reklamo oy, hapitan na lang gud. Kuya, pare, oy,